Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Aniya si Roy Lumutan alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental. Gitagaan ug higayon sa DSWD-7 ang mga pantawid beneficiary alang sa pagpasundayag sa kalambuan sa ilang kinabuhi ug kaanyag pinaagi sa 11 Reynanay Central Visayas pageant. Gikoronahan isip 11 4-piece Reynanay ang tagabasay nga si Justina Villego. Gipahigayon ang koronasyon sa Dakbayan sa Dumaguete kaniadtong Hunyo. Nakadaog sab isip first runner-up si Felisa Aresgado gikan sa Daan Bantayan Cebu samtang second runner-up si Jonalyn Erme na gikan sa lungsod sa Manhuyod. Nirampa ang mga kandidata sulot ang ilang festival attire, eco-casual wear ug mga modern Filipiniana nga gigama sa mga local designer. Naasab sila advocacy videos nga nagpakita sa ilahang mga gibuhat alang sa kalambuan sa ilahang komunidad. Niabli ang daghang pultahan sa oportunidad kanako. Tinuod gayon ang tungong sa programa. Dili lang ang pantawid, kundi ang tanang core programs. Putlon ang intergenerational cycle of poverty. Pinaagi ta pag-invest of human capital. Ang atong mga anak sa nutrition and health, sa education, kay ugma damdag sila ang paglaom sa atong nasod. Ang testimonya ni Villego ug uban pang 4-piece beneficiaries nagpamatuod nga ang programa nakatabang nga mabag-o ang ilang kinabuhi ug hinay-hinay silang mawala sa kawadon. Mao kana ang Maayong Balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Ray Anthony Lamotan. Atong paminawon si Ray Anthony Chu para sa Maayong Balita sa Bohol. Ikaw ba sa kagamay nga mamumunan nga nangandoy nga makabaton sa mga sekreto sa mga dagkong negosyante aron ikaw mo lambo? Alang kanimo usa ka proyekto sa Department of Trade and Industry o sa Philippine Center for Entrepreneurship ang pwede nga makabot aron matabangan ang mga gagmayng mamumunan sa ama kanimo. Pinaagi sa Kapatid Mentor Me program o KMME, ang mamumuhunan tudluan sa libre sa nagkadaiyang aspeto sa pagpadagan sa negosyo. Ana usab dinhi ang Adapt a Shared Service Facility. Diin mahimo silang makasaw o gamit sa mga modernong pasilidad nga naa sa ilang duol. Gawas pa, apil niini ang pagsumpay sa mga gagmayng produkto ngadto sa mga panginahanglan sa dagkong kumpanya nga mitabang kanila. Dinhi sa Bohol si Ella May Adano, 34 anyos, kani hot kitchen o pastry shop OFW. Halos manira na sa ilang negosyo nga high-end bakery tungod sa kakuwang sa pagsalig sa kaugalingon diyang hinay pa ang ilang halin. Napugid kayo ang tabang sa KMME and ATI sa Estrella Bakery, the mentorship program. Si Ella kinsa tagdumala sa Estrella Bakery sa Bohol, mismo miangkon nga nakabaton siya og confidence gawas pa nga napun-an ang iyang pagsabot sa dagan ug pagdumala sa negosyo. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Uban na nato si Rizali Calibo alang sa Maayong Balita sa Siquijor. Sa pagpanumpa sa mga napiling opisyalis alang sa bag-o na usab nga termino, gitunol usab sa Department of the Interior and Local Governments kun DILG ang dakong pagpahalipay samtang gipasabot niini ang Republic Act 6713 nga nag-establisar sa maayong gawi ug ethical standards alang sa mga public officials ug mga empleyado. Si DILG Provincial Director Dennis Quiñones sa iyang minsay sa oath-taking ceremony, mipahinumdum kanila lakip na sa tanang empleyado sa pagbuhat sa ilang responsibilidad kaakuhan og katungdanan sa tanang panahon diha sa tumang katarong, katakos ug kamatinud-anon. Hinuon mipadayag ang DILG sa ilang suporta pagpatuman sa mga programa ug proyekto, ingon man paghatag sa mga maayong serbisyo. Lakip niini ang mga values capacity development interventions nga ihatag kauban sa lain pang mga ahensya sa gobyerno aron mogiya pinaagi sa pagplano, policy development, service delivery, decision-making, ingon man mga leadership skills development alang sa pagpahana sa ilang mga katakos pagpadagan sa lokal nga kagamhanan.
Gihimo ang oath-taking ceremony ni adtong Hunyo 20 sa mga napiling opisyalis ubos sa JJM or Jake Jekoy Mailing Party didto sa Kapitolyo o sa Local Alyansa Party ni adtong Hunyo 30 sa Larena Quingate Center. Ang lalawigan ubos na karon sa liderato ni Governor Jake Vincent Villa, Congressman Zalde Villa ug Vice Governor Mailing Quezon Brown, uban nilang SP members Brial Dia Tumarong, Leonardo Lincay Jr. ug Erson Digal sa unang distrito ug Dindo Tumala, Maynard Asok ug Orville Fua sa ikaduhang distrito. Ang unom ka lungsod idumala usab ni mayors and vice mayors Richard Quezon ug Teodoro Humawan sa Siquijor Capital Town, Wilfredo Capundag ug Robilin Ragay sa San Juan, Fillmore Largo ug Rose May Dalaygon sa Lazi, Roslyn Asok ug Ivy Dan Samson sa Maria, Neil Vincent Masayon ug Ruth Bon Aki sa Enrique Villanueva, ug Cyrus Vincent Calibo ug John Dean Villa sa lungsod sa Larina, uban sa ilang tagsa-tagsa ka mga sangguniang bayan members. Alang ni ining maayong balita, kini si Rizali Anding Calibo sa PIA Siquijor. Ganahan ba mo mahimong DOST Scholar? Apan wala pa kayo muna sayod kabahin ni ini? Pwes, ania ang dugang impormasyon about aning scholarship program nga gitanyag sa Department of Science and Technology. Ania si Bet Parcon alang ni ining maayong balita. Ang Department of Science and Technology Region 7 padayon karon nga nagpatuman sa ilang scholarship program nga gitanyag ngadto sa mga estudyante dinhi sa Central Visayas. Ang intention aning scholarship program, we want to produce a pool of is-ante human resource for nation building. Muna mag-create more students or hopefully will become a professionals to become a researcher, scientists, or engineers. Gipaambit nila ang assistance o uban pang mga benepisyo nga naglangkob sa maong programa nga pwedeng mapahimuslan sa DOST Scholars. So natay mga monthly allowance, nya nasa tay gitawag og tuition fee for semester, na natay gitawag na to connectivity allowance. So nasa tay kuan nila kanang actual transportation nga kuan allowance, kanang economy class lang round trip na for those outside the Cebu, Metro Cebu, no? And then natay clothing allowance, and then natay of course na insurance sa mga bata. Nasa na thesis allowance, and then graduation allowance. So, they will also receive during sa mga mid-year term allowance as required, no? Kanang summer. Matud sa DOST, ang scholarship program nakatabang sa libuan ka estudyante nga manapusong mihuman sa ilang pagtungha. Usa sa nahimong benepisyaryo ni ini, ISIP Scholar, mao si Engineer Adrian Cruz. I was glad nga nag-qualify ko for the scholarship is because nga for the longest time during my childhood days, there was no stable income for the family. Gisaysay usab sa DOST ang kabahin sa application process and qualifications, isip pagiya sa kadtong mga nangandoy nga mahimong DOST Scholar. Ang DOST miawhag sa mga estudyante dinhi sa rehiyon nga mo-apply sa ilang scholarship program. Well, as the DOST is implementing this scholarship program, we are encouraging students to avail of the scholarship, and most especially those who are going into senior high school to take the STEAM strand, because this is where we mostly get our scholars. Alang sa mayong balita sa Cebu, kini si Bet Parcon. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa storya na inyong naganahan kung mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Kini si Rob Cabardo, kanunay nga mahatod kaninyo sa maayong balita sa Central Visayas.